Day, daghan na kayo bunga nga itong rambutan ito ba? Nya, daghan na po kayong hinog. Hapit na po doon mahurot og kawat. Tapos kawatan ko ng rambutan na napitagod. Maglagot ko na itong masilingan rin uban. Kaya daghan kayo kawatang rambutan. Kinsa man pa nanti pangawat kay rambutan di ay. Kabalo man ta nga dili ilahang ang mga Dali no, nga tuon ako karon kay harbiso na lang tingnan ako to. Balag alanganin pa. Kay mahurot na gitong kawat pa. harbisan na lang to tanan kay basig dili pa ta kakaon ato. Lami asa rambutan ni Uncle Bitoy oy, pero wala man ko'y kauban. Ay, gusto. Nagpaingon si Kuya Berto dire. Anong dismatag o pangayoon di kawaton. Hey! Hoy, Berto! Asa na po ni matao? Singgit-singgit ra ba? Kung ano man, dala-dalam lagi kag balde. Manguha tag rambutan lang Uncle Bitoy. Na, kaisog ato, nyag masakpan ta. Dili lagi, nabuday ka ane. Utik gamiton ba unsa mang Utik bitaw, nya kinsay pusak ko nimo ako? to ikaw may lalaki da ako. Ako ray bantay sa ubos. Bantay bitaw ka ha. Bantayi diri subos ha. Ako ray saka. Bantay diha ha, bisig masakpan ta. Ako ray bahala ni pero mutago ko para di ko makita niya. Wala magda ay tao anong puno as rambutan. Ano talagang hawat ngali? Hoy! Wala kini mga hawat na rambutan dire. Ayaw ko pakurate ko. Kapalo man may, ay nangawat may. Ay lang ko pakurate. Taga ko, kabayag ka. O ako pa noy makabayad doon, nga ako tagian ni rambutan. Naunsa day ka? Kamo din si pangawat mo, kapalod ko na kay kauban nun. Wala na si Uncle Bitoy. Umpas dyan ni si Berto ron. Kisa may nag-ingon ni mga mukatkat kani akong rambutan, nga di ba na imong prutas? Ayaw igna ka tong mga bata na po nga nagsuko sa mga pakatkat dire. Sakto gyud ko kon. Ay, naara day ka diha nagtago-tago day ha? Karon ka. Musibat na tatsoy dagan.